Versus Papa J and Boy Nonoy. Para magnata sa korte. What ba daw sa korte ba? Last trial. Mayong aga sa inyo tanan. Papa J, Boy Nonoy, mga idol, kugid ka mo duha. Ay, salamat ka. Kabalo ka, Papa J, Boy Nonoy, biskin may mga problema ko, mamati ko sa inyong programa. Kami may ara man. Pero daw, parehas, Papa J, Boy Nonoy, sa panganod. Panganod. Nga madula pag mabatian ko ng inyong mga bosses. Daw parehas kamo Papa J Boy Nonoy sa gitawag og clown. Aba. Wow. Nalipay gid ako sa inyo ha Papa J Boy Nonoy. Salamat. Kami pod kami. Muhilak na ba may? Itago na lang ako sa pangalan nga Greta. Aba. 22 anyos na Papa J Boy Nonoy. Bata pa bro. 22 años. Isa ko ka clerk sa isa ka pambal na to nga sikat nga bangko diri sa atong lugar. Uy, Sikat ka bangko. bank ano gali ni Brad? Ba, tell Anong me. klase ka bangko na Papa J? Kuan. Ratan o kon plastic? Bangko ba? Bank. Bank. Pinambutan nga nagkwarta pundo. Bank. Oo. Papa J Boy Nonoy, 2 years na ko nga nagaobra isip ba bank clerk. Ang tinuod, Papa J Boy Nonoy, may bata na ako. Maayo na. Maayo na. Pero Papa J Boy Nonoy, ang akon ka-live-in subong, hindi siya ang amay sang bata ko. Adi ay? Maayo, buutan ni nga tao. Actually, Papa J Boy Nonoy, nagbulag na kami sang tatay sang bata ko. And ang kalibin ko subong, nga nagatipan, kagitratar nga bata niya man. Ang bata ko. Itago ta na lang sa pangalan nga Rudy. Wow, mga pangalan Papa J. Pangalan pa lang. Action star. Mga gwapong tao. Papa J Boy Nonoy, isumbong lang na ako ang akong ex-husband. Karong ka. Kaysa tinuod lang, Papa J Boy Nonoy, amo ning ginakalibugan ko subong kung paano ko ni solbadon nga problema. Nagpabatsyag-batsyag pamanggod siya, Papa J Boy Nonoy. Nagpapati. Ag nagahambal sa ako ang Papa J Boy Nonoy nga kung okay raman ko noon, nga ibalik ang among dating matamis kapag palanggaanay. Ala. Para gid ninyong maintindihan, Papa J Boy Nonoy. Nene, ang mga natabo. Lang. Kung balita na ko nga Aga ka pa man nagmataga? nag-exercise ko kay para likay ta sa sakit ba. Ay, okay. Kung balita na ko gapon nga nagpadala ba tong letter tong teacher ni Ay, ni Junjun? Junjun. Oh? Na Ay, may
Ato, meeting? Nalipat ako gang ba? Hindi, nagpadala to gapon ng teacher. Maayo Nagambal gani siya. na remind mo ako. Ako na lang, gang. Ako na lang ang ano. Hindi na, Ma- di ba di- may trabaho ka pa gang? Sige lang, Ako na lang pala. Di, ang natabo mong godron, ano kayo, nang wala kayo ko ubrown sa opisina. Ay, Amo nang, ako na lang mag, ikaw na lang mag-attend? attend meeting kay Junjun. Sige. Ikaw, siyempre, naman kay trabaho, napreparahan na ta ka sa imuhang, imuhang baon sa Totoo trabaho. ka? Ako pa. Naluto mo na ang paborito ko nga hotdog? Luto na. Ako pa. Ah. Ako, nga na taga kapalang gagang. Salamat ga nga kay tuod nga hindi ikaw ang tuod nga papa ni Junjun pero ginapakita mo sa amon nga palangga mo gid kami kaga sa bagay. Bihira na lang nga klase ka lalaki ang amo sina pareha sa imo. Salamat gid kayo. Gang. Di na gang, maging ana. Ay, sa kabalo ba ka? sa pag-show mo sang love sa amo ni Junjun. Sige lang gang, pagpuli mo karon gang may premyo ka sa ako. Wala ko na ng premium na ako, gang. Pagpuli mo karon Kung gang, maminti man na. na-marinate ko na ang hotdog. Pero gang, ang importante nga, mapakita na ko sa inyo nga, parang ka mo luha ni Junjun. Ano ganina gang swerte ka ayaw ko. Kay anyway. ikaw ang nakilala ko. Hindi para sa tong nakarelasyon ko dati nga papa niya nga. Hindi pa sakitan lang pala ako gang. Diri sa ko agang makasigurado ka nga, palanggaon ta ka og kayo gang kay. adlaw-adlaw ta ka palamian. Palamian og luto sa Ikaw sudan. balaga nga anong adlaw-adlaw. Oras-oras gid ba ya? Sige na, basta maligo sa ako kay para ma-prepare na ako tanan. O sige gang, basi gusto mo gang luguran ko ikaw. Pwede gihapon gang. Greta, Ari ka? salamat kay nagkita ta usab. Kamusta man ka? Okay lang. Ikaw? Okay na gyapon. Abi ko gani dugay ta na ka lagi wala nakita kaga bisan pag pabatyag para sa bata mo. Wala ka gid pabatyag eh. Abi ko gani ko na nadayon na ikaw. Nadayunan sa ano? Nakibot gani ako nga nakita ko pa ikaw eh. Nadayunan nga na nadula sa earth ba? Grabe ka. Di ba? Amo man ang imong batasan? Kalitra magpakita. Kag pabuntison kag madula. Di ba? Bisan na Walay tinud na bisan Greta. piso nga duling gani. Wala pa ikaw bisan para na lang sa bata mo. Greta. Maayo na lang kay Kabalo naman. wala ko ikaw na dayunan. Greta. Dako gid ang paginulsol ko. Greta. Lahi na ning atong istoryahan dapat ron. Ate, sino naman ang babae mo subong? Kabalo naman ka sa ko nga
sukad sa itong pagbulagay. Ah, Although nakarelasyon ko kuban pero James wala ang ko tuod nagipaday. sina, wala akong nakigbulag sa imo. Ikaw ang nakigbulag sa akon. Greta, Matapos ang natabos ang tanan, gulpi ka lang nadula eh. Greta, di na nato ta pagbalik ko. Kag subong maitsura ka pa nga makikita sa akon. Pero Greta, gituyo gid siguro sa panahon nga magkita ta. Oo. Tama ka. By the way, Gintuyo pero hindi na. Greta, pwede ko ba makita ako ang junior? Bisan sa picture lang. Okay lang ba nimo? Wala problema kay bata mo man na open man ako. Pero Patanaw ako kay hindi gid ako konforme nga hulamon mo siya. Greta. Miskin dali lang. Gusto ko makita ang akong junior. Hindi ako pagkapti. Isa pa napansin ko karon Greta. Ni samot kag kagwapa. Matingala ka pa sina kay siyempre mayaras ang naga-maintain. Pagkaswerte sa nag-maintain kanimo. Mo ba to si Mabuot. Kuan? Mabuot. Si Rudy? Oo. Si Rodi. Pagkaswerte ni Kung Rudy. ikumparar ka mo siguro ni Rodi, why kagid bisan ko malingking niya. Ngano man. Grabe ba si Rudy? Dako si Rodi. Uy, Dako si Rodi. dako siya. Asay mas dako Kag ani. proud ako sina. Asay mas dako ani. Kini. Amo na ginapahambog mo sa akon? Abi ko gani, amo na ning pinakadako. Kini. Oh. Di ka ani. Ay, bisan hindi kami magkita ay sina. Pero, maayo na lang. Ay, Siguro mga, hindi na natin pag-ibalik pa ang panahon. sa bagay. Pero Greta, okay lang ba nga? Taga ko ni mong panahon nga maupon ako akong anak. Sino ka? Tatay ka lang sang bata ko. Pero Kag bisan piso nga duling wala ka may ginamot. tagay kong tsansa nga makita na ko siya. Are, gusto mo litrato? Kanang personal. Gusto na ko makita personal. O ay, upod sila ni Papa niya, Rudy. Subong. Sige na, Greta. Kag si Papa niya, Rudy. Gusto na ko nga, biskin man lang malagaw-lagaw ang bata. Ug pwede, upon na lang pug ka. Ang okay lang nimo. Busy ako sa trabaho. Kabalo kang nangadaan nga. Damo nagalon sa amon bangko. Ikaw ba si gusto mo magpadilihan sa amon bangko? Sige na. Tagay kong tsansa nga makaupod ako akong bata. Biskin, pila lang ka mga minuto. Ilagaw-lagaw, bakla na ko bagong damit. Okay lang nimo. Siguro. Sige. Salamat Pwede mo kay. mahulam si Junjun pero sa isa ka kondisyon. O sa kini nga kondisyon. Kagkailan nga, magupod man ako bilang nanay. Ah, Kag malay mo nga daan nga, hindi ka masaligan nga daan sa itsura mo lang eh. Kag basi, itago mo, idalagan mo ang bata. Mas mayo ning makasiguro na kag nakapanigurado pod ako. sige, Greta. Salamat kay sa imong gihatag nga Sige. chance kanay. Sige. Mutawag lang ko sa imo. Magpaabot ng panahon. Sige. Sige, bye-bye. Bye, Greta. Nip, padayon na kalami ni Greta. Pusagi ka sa kuwan. Pa? Kamusta ang imbitingan niyo?
Okay naman to, gang. Ah. Ang gimitingan nila, dapat may bago daw silang ipatukod ng CR. Ay, Kay okay. tatlo na dapat ka CR daw dapat ibutang eh. Sa isa ka classroom lang na, gang? Sa isa ka classroom. Ay, hindi pala dapat dua lang na? Tatlo na daw para mo na nang uso daw subong. Oh. Tatlo. Mm-mm. Ate, sige lang, gang. By the way, kamusta mo ang trabaho? Okay lang, gang, pero... gang, Ah. may hambal ko sa imo, ha? Sige gang. Oo. Ambali mo para at least mabalaan ako. Ano na, importante ba na kaayo? Nakita kami gina sang papa ni Junjun. Oo. Unsa ko no? Pang, hindi ka lang mangakig kay... Wala. Di mo nakita. Nakita kami sa dako nga mall kag... ba? Wala man ako nag-expect nga ara to siya. Sigurado ka gang nga sa mall mo nagkita? Oo, gang. Sige, ito mo nagkita sa ko, ano? Wala, gang. Ikaw bala, gang. Tanawa bala ni gang. Be? Kung nagaduda ka, gang. Nagbaliktad lagi na imong short. Ikaw bala, gang. Ikaw bala na nagbaliskad, gang. Okay. Pero gang, Oh, may nag-asa sang favor ba? Kung pwede ba, mahulam niya si Junjun. Amo na gani nga, nag-open ako sa imo nga maglisensya. Okay lang sa imo, gang? Gang, ako naman, wala man ko'y kay natural man na nga, dapat pakitaan po ni dati ni mong husband si Junjun. Si Junjun po, dapat po niya makita ng iyang tatay po. Salamat kaayo, gang. Pero may isa ako kondisyon, gang ba, ha? Anong kondisyon ni mo, gang? Wala ako nagpasugot nga si Junjun lang doon niya kag siyempre malay mo na hindi nga masaligan ni tsura sa to. Kag Anong gusto buot mo ko siyang man ganun? nga opdan si Junjun. Bakla niya sa mga bayo. Okay. Kag So dapat meaning, duha mo? Junjun ug ikaw? Oo, Maupod kay... kay JC. Duwa kami ni Junjun, gang. Pero, Opdan ko si Junjun, gang. Kapalaw ko nga daan niya. Basta idalagan niya ang bata. Panigurado na lang tapa. sabagay, okay naman sa kagang. Importante nga magkita na sila ni Junjun sa iyang tatay. Salamat yi kayo, gang. Sa ang importante ka nga, di ka magsugot Ay, kung hindi mamba ka. sa imo nga Hindi manulot gid ako, ta sa gang. inganing nga lugar, ha? Hindi gid ako, gang. Bago ako kuhanggang, bago ako magaling diri, gang. Gusto mo, gang, ikaw pa mag-stapler. Steve, Stapleran mo, gang, ikaw wala ka pagsalig sa ako. dali na gang, salig ko sa imo, ha? Basta ang importante na, at least man lang, makaupod ni Junjun ng iyang tatay. Oo, gang. Salamat kayo, gang. Sige, wala Sige lang, problema na, gang. gang. May premyo ka karon sa ako. Nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy ka ba? Wala gid ako nag-expect na mahimo mo ini sa ako. Nasta sa mga mo kaligyapon ang batasan mo. Ano mo reklamo ka man? Nga, ako man ang dato ni mong bana. Pero git pugos mo ako. Greta, di ka na makadili sa ako, ha? Kabalo naman kasakuan. Masalig mo nga malagaw lang sa mall. Greta, Bakit kayo? gibihibi ka pa man nga. Di ba? Ako ang imong bana. Ano ang gipainom mo sa ako? Agi pa inom lang takaoga. Latigo 50. Tingala ko nga, nadulaan na lang ako sang animo kang nadulaan sang kuso. Ay, Greta. Antinon. Paano na lang ini ko mamanan ni Rudy?
Ayaw nagkabalaga. Eh kung mamanan ni Rudy, mas okay mo siguro magbalik kitang duha, di ba? Hindi. Ha? Di ba? Hindi. Hindi na ako Anong hindi? magsugot na makigbalik sa imo. Kabalo magkagrita nga. Hasta ka, ikaw maghihapon nagkakumpalan ka. Makaya ko pa agwan taon ng itsura mo, pero ang batasan mo, hindi ko gid kaya agwan taon. Grita. Nga, nagpadala-dala ako sa imo nga mga istorya. Grita. Hindi ka na magkabalaga. Ang gusto mo ano? Magbalik na tang duha. Hindi ako magsugot. Sige na. Hindi ako magsugot. Nagbago na ako. Bisa pa may natabo sa aton subong, pero wala ko maninigilungod kag isa pa na isaan mo lang ako. Ginkuhaan mo ako sang kusog. Ginkuhaan mo ako sang kusog kag kabakod. Grita. Importante. Hindi na ako. Atong balik ko lang ato mga Hindi dati. na ako. Atong balik ko. Hindi na ako. Kay tungod palangga ko na si Rudy. Palangga ko si Rudy. Pero ako, pwede bang gabong ko niyo palang gaon, di ba? Hindi ako. Hindi ako magsugot. Ako ang Kag dati hindi na ni mong mabalik ang bana. dati. Hindi na mabalik ang dati. Bana ko lang ikaw dati, pero iba na subong. Iba na subong kaglain naman ang palangga ako. Pwede na to balik ko ng sa una. Hindi na. Pwede. Junjun, bangon. John, tulog lang, John. Mapuli na kita, Jun. Tulog lang, Jun. Tulog Mapuli lang. na kita, Jun. Tulog, John, tulog. Mapuli na kita, Jun. Tulog kay may round to, may round to. Unsa ko no? Tinuod ka, teacher? Chair, sa ba, chair ba? Oo, sir! O ba? Tuod, sir! Si... Kaya abi ko gani, sir. Nakibot ako nga, abi ko. Di ba ikaw ang papa? Pero nakibot ako, sir, kaya ipakilala ni ma'am sa akon. Lain ang papa. pero chair, tinuod to, chair nga. Amo gitong tinuod nga tatay ni Junjun. Ay, tuod ka, sir. Sorry, sir. Pero, Pero- ang bal niya, mag-out anay sila kay mag-lunch. Pero asa sa buong, sir, why sila kabalik? Wala pa ka puli, kitawagan ako Wala, yung cellphone. wala gid, sir. Wala pa kasabat. Oo, sir. Sir. Pag-agi ba nila diri? Pag-agi ba nila gaina diri? Kompleto pa ba akong misis? May, ano ba, nakapanty na lang? O, Kompleto pa man sa sir, pero ano, asang itsura, aga. itsura sa misis ko. Pero- Dahag na ang itsura? Sir, kompleto pa man sir, kay paghalin nila sa aga, kompleto pa man. Gwapa kayo si ma'am. Pagtuli nila, gwapa gyapon si ma'am, sir. Pero sir, may nakita lang ako nga, why ko nakita sa aga. Ano? Luya na si ma'am. Oh, Natingala gani ako, sir. unsa ko no? Oo, sir, luya na kayo si ma'am. Paghalin ni ma'am dire, may lipstick. Oh, tapos, Pagtuli niya, sir, why nagit sa lipstick? oh, unsa ko no? Sige lang, sir, ha? May klase pa ako, sir. Sige, Chair, salamat kay Chair. Salamat. Pandamay na. Pandamay na ni. Pag-agi niya, kompleto pa. Pagbalik niya, wala na yung lipstick. Gikurambos. Gikurambos ako siguro. Ang damay. Gang. Salamat kiniabot ka na. Gang, Late na blimpultahan ba? kamusta gang? Di kalin gang? Gang. Sinsya ka na gang lain matyagan ko subong gang. Ang bala ko sa tinuod, gang. Dotong kasumo na ako gang. Ha? Ang gang? Ang bala ko sa tinuod. Gang, hindi ako pag uyati gang. Nasasaktan ako gang.
Sakit ang imong lawas. Gang, hindi na dira pag hindi ko paguyate dira gang. Iambal sa ko tuod. Diin mo halin. Tuod ni ano gang. Diin mo halin. Iambal sa ko. Gipasya lang namon si Junjun gang. Ipasyar, anong oras na? Alas 3:30 na sa aga. Hindi gang. Ipasyar ninyo? Alawan ng bata nakatulog na. Oh. Nag-abot ako diri gang, hindi alas 3:30 gang, alas 3 in punto. Paghambal sa tinuod. Greta, Gang. paghambal sa tinuod. Nagasugit pa na ako sa tuod sa imo gang. Nagsugid sa tuod? Ha? Nagsugid sa tuod? Oo, tanawa gang. Kung mag-istorya ako sa imo gang, kung magungag ilong ko gang. Butsing ganun gang, Oh, naghungag ang imong ilong. gang. Naghungag ang imong ilong. Naghungag ang imong ilong. Gang. Diin ka mo halin, diin ka mo halin. Gang. Ungag naman yun ani gang. Tama day, hungag na day daan na. Ang matuod gang. Diin ka mo halin. Ang ambal mo, ginlagaw nyo lang si Junjun, ginbaklat sa mga gamit sa eskwelahan. Pero anong oras mo naguli? Alas 3 in punto sa aga. Gang, wala ako nakabalugan ko na noong natabo sa amon gang. Anong wala kakabalo? Pagambal sa tinuod, Greta, pagambal sa tinuod. Gang, may natabo sa amon ni JC. Ambal ko palagi. Ambal ko palagi. Pero gang, wala ako kabalo kay tuod. Gulpi lang ako nadulaan sang kusog ang natulugan. Nakibot na lang ako gang nga pagbugtaw ko na gang wala na ako sang bayo. Wala na sang ano? Wala ka na sang ano? Wala na ako sang bayo. Tingala ko nga ang imong panty na bali. Gang. Tanawa. Wala ako Tanawa ang atong butterfly. ginungot. Tanawa ang Wala. butterfly nasa likod. Wala. Tama pala itong hambal ni teacher ni. Wala ko ato gang ginungod kagisa pagagula ko gito kay plano gali kay si JC may malain nga plano kagbuhaton sa akon gang. Greta. Pasensya ako gang. Gipalangga taka. Gipalangga ako man ikaw Si Junjun gipalangga ko si Junjun biskin dili na akong anak kay kabalo ko. Ang sunod ana ako ana. Abi ko, Gang, kabay pa nga mapasaylo mo Abi ko. ako gang. abi ko. Tuod wala na ako sang lipstick gang. Tuod wala na ako sang lipstick. Pero tanawa. Tanawa. Anong tanawan ko? Tanawa ang lips ko. Ano ang lips mo? May lipstick man na. Lahi man ang lips. Abi na ko palangga ko nimo. Palangga ko man ikaw, hindi Abi ba ko na? palangga ko nimo. Abi ko Palangga palangga ko ko nimo. man ikaw. Palangga ko man ikaw. Pero ginpalanuhan ako sang malain ni JC. Wala ko ato ginungot tanan gang. Wala ko ato Nisugot mo ka, nisugot mo ka. Hindi na ako makapalagpag. Ay, tungkol Mag-impake wala na ako, sang mag-impake ko. kusog. Tama na yung explanation. Mag-impake na ko. Diya ka na. Diya ka na. Diya ka na. Gang! Bago ka magaling gang lutuin, ay ko sabaw. Ano ka? Nahurot ang imong kusog. Ha? Wala na Nahurot. kusang kusog. Kana. Amo na napala nimo. Amo na napala nimo. Wala ko atong ginungot gang. Wala mo ginhungot, ko wala mo atong ginhungot. ginungot. May nahitabo sa inyo, liwat. Greta, Gang kabay pa nga papasaylo mo ako. Saksi yung mga tiki gang nga wala ko atong ginungod gang. anong ambal sa tiki? Ambal sa tiki. Saksi pagidang tuko gang. Anong ambal sa toko?
Pero nagdesisyon ako. Kang matinlo ang akon nga konsensya ka. Nagdesisyon ako.